23 ka adlaw na lang, Pasko na. Nangandam na ba mo alang sa Noche Buena? Apan tungod sa nagkasaka karon nga presyo sa mga palaliton, malimitahan ang budget sa matag pamilya alang sa pagpangandam sa Pasko. Gani sa atong pagsusi sa kamerkaduhan, dunay mga tindahan nga mas mahal na ang presyo sa mga Noche Buena products, itandi sa gipagawas nga Noche Buena Price Guide sa Department of Trade and Industry kun DTI. Ang maong price guide naglatid sa suggested retail price kun SRP sa mga produkto. Kining komprehensibong giya naglangkob sa presyo sa nagkalaing-laing mga produkto lakip na ang ham, fruit cocktail, cheese, queso de bola, mayonnaise, all-purpose cream, pasta ug spaghetti sauce sa mga nagkadaiyang supermarkets ug merkado sa Sugbo. Gibisita sa MyTV News Team ang New Carbon Market sa Barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo aron pagsusi kung gisunod ba ang SRP. Gisaysay ni Rodolfo Palir, usa ka cashier nga misunod sila sa suggested retail price nga gikan sa DTI sa pagpresyo sa ilang mga produkto. Dugang ni Palir nga ang hilabihang misaka ang presyo mao ang cocktails, cheese o condensed milk. 2 days na mo sahon na nga 1 gallon, 250 karon 260 na. Ang ide na mo nga kani sahon na 140 karon 150. Ang condensed nag-increase ang tag-3 sa una 42 karon 45 na sad. Sa laing pwesto si Ate May Liceno nangandam na sab sa ilang supplies para sa ilang suking mamalitay. Dugang ni Seno nga posibleng sunod semana mas musaka pa ang presyo sa ubang mga produkto. Karon kay nagpalit na lang mi daan, nangandam na lang mi kay next week manggod mo kuan na siya mo taas na ang presyo nila. Samtang ang 15 na katuig nga mamaligyaay og salad nga si Richito Tubo, misaysay nga usa siya sa apektado sa nagkataas nga presyo sa ingredients sa salad, ilabi na sa gatas. Nasagbuyo si Tubo sa hilabihang pagsaka sa presyo sa tanang palaliton ning tuiga. Sa una, 28, karon 35 na. Dako na kay diferensya. Sa una, maginan siya tao ko sa kalibo, karon 600 na lang. Samtang gawas sa presyo, pahingmangno sa DTI 7 sa mga konsumidor nga kanunay susihon ang mga label ilabi na ang expiration date, pagpalit sa kasaligang nga mga tindahan, ug ang pagsusi sa kalidad sa produkto aron malikayan ang peke nga mga produkto pagpangandam sa Pasko. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.